Usa sa mga starring sa atong ebanghelyo karon mao ang kahoyng igira, fig tree. Ang kahoyng igira usa na sa mubunga, mura na siya kanibang ato mga santol, kay mito, sa pamailaing kahoy na itong mubunga. Buongon, chikos, mangga. Nataymingan nga si Jesus gigutom. So, kuha siya ang tagbunga. Sus, pulos raman dahon. Pulos raman dahon. Wa may bunga. Giingnan ni Jesus. Sukad karon wa na gyud makakaon sa imong bunga. Gitunglo siya. Ug unsa may nahitabo sa kahoy, namatay. Lingi ay imong tupad. Ingna makakaon ka kus imong bunga. Kay og di gani kakaon sa atong bunga, di kita kapakaog bunga sa atong pagkatao ngadto sa uban, tunglohon tas Ginoo. Og unsa man ang dahon pulos ra na siya dayan-dayan, ornamental dahon ba, pero nindot siya tan-awon og daghag dahon. Mao bitang atong tawagon ornamental plants. Way bunga pero nalang siya dayan-dayan. Dili gusto ang Ginoo ng dayan-dayan, kanang mga colors buhok, kanang mga kiss-kiss kilay, mga make-up, na mga lipstick, kanang mga sumpay spilok, mga sumpay ana mga kuko, mga dayan-dayan na, kanang mga alahas nga ri, alahas, kanang mga sinina nga off-shoulder, mga kanal-kanal dinhi, pakita as pusod. Pulos na siya, nindot na siya tan-awon, pero dayan-dayan. Tunglohon tas Ginoo ana, kanang mga balay nga dagko kaayo dito sa Forbes Park, kanang mga sports cars nga tag 40 ka buok gikan sa flood control, kanang mga mansions, kanang mga posisyon sa katilingban, senador, unya mag-away ra, mag-walk out ra, kanang mga dayan-dayan na kada mga posisyon sa katilingban, sama ng pagkapari, pagka-monsenyor, pagka-obispo, pagka-santo papa, pagka-presidente sa Pilipinas, pagka-congressman, senador, gobernador, mayor, hangtod barangay kapitan, hangtod BH. Saan ang BH? O kana mga animal ra ba sa nausahay? Daghan sa kay na sila mga dayan-dayan, no? Daghan kay nagdayan-dayan. Magkinabitay sad na sila usahay, dayan-dayan man na. Unya, inigtunglo ni Jesus malaya. Lingay mong tupad. Ingna lunhaw pa ka o laya na? Ingna ba na lunhaw pa ka o laya na? Karon ning saka bayag maayo ang kaning kaso ba sa depression, hikog, nga naman ang naong lunhaw kayo pero mukalit lag kamatay. Asa man magsugod ang pagkalaya sa tao? Sa kasing-kasing. Kanang kasing-kasing nimo kung laya na wa na gyud. Bisag kung saan pa nimog dayan-dayan diri, imo nang tabunan sa daghan kaing kwarta, daghan kaing mga honors, ang mga tao mo pakpak nimo, millions ang imong mga followers sa social media, tanang posisyon sa kalibutan imo, ika mao'y pinaka-richest person in the world, pulos na dayan-dayan, pero ang imong kasing-kasing laya na, wa kay bunga. Sige lang kag singhag, sige lang kag pangasaba, sige lang kag panginsulto, sige lang kag panaot, way bunga. Kumusta man atong mga senador karon? Kinsa Manila ang dunay bunga, kinsa sa nila nga murag laya na.
Ang brave 13 o ang minority? Mo social media, paminawa. Kinsa man say dunay daghang bunga sa nagdas Pilipinas, ang nagkontrahay karon Marcos na malanig Duterte group. Nagtipo naman na silang mga dilawan o mga sa tang usap pinklawan, nagtipo naman na sa Marcos group sa pagkakaron kanus asa kana sila magbuwag. Pero nilang grupuha, Marcos group, Duterte's group, kinsa ka nila ang dunay bunga nga napahimuslan sa Pilipino, labi na sa mga kabos na Pilipino, mga Marcos group o Duterte's group? Secret. Wala siya. Ato ng tanawon. Ug unsa may hinungdan nga malaya ta. Sa unang pagbasa, gihisgutan ni San Pedro ang sala. Matod pa niya, paghigugma ay kamo sa kinasingkasing gayod, kay ang paghigugma makawagtang sa sala. Ang sala maoy atong problema. Ang sala maunay makapalaya nato. Ug unsa may sinugdanan sa sala, kana gyung pagpangwarta. Mao na diri sa atong ebanghelyo si Kristo giabog niya ang mga namaligya ug namalit didto sud sa templo. Ningon siya, ang tawag niya sa mga hingwartahay didto sud sa simbahan, sa templo, tulisan. Kanang tao nga magsigig higugmas kwarta mahimo gid nang tulisan. Lingi ay mong tupad. Ing na daghan kag kwarta. Daghan. Basta nahigugma kas kwarta mahimo jud kang tulisan. Pilay gitulis ron sa mga mahigugma og kwarta nga mga politicians og mga negosyante sa atong nasod. Matod pa sa record naa nas mga duol-duol or sobra baka 3 trillions. Ang nawa natong kwarta karon sa corruption sugod lang ni atong 2022 hangtod karon naa nas mga 3 trillions. Unya sa flood control mo isikat kayo mga 1 or 1.2 trillion kuno. Unya dito sa DepEd nasa nisulti nga ang budget kuno sa DepEd kada tuig gikan sa 2023, 24, 25 naasad kuno sa mga trillion sad. Unya ang nahimong classroom 22 ra ka buok last year. Unya ang gibudgetan ato mga 65,000 man tingin to ka classroom, nya 22 ray nahimo. Hain man tong sobra. Ang atong gold gibaligya 29 tons. Pila sa kay halin nato? Wa say kwenta. Ang atong PhilHealth gikuhaan og mga 62 billion gipauli sa Supreme Court, wa giuli. Kinsa kay gakupot ana nga na may order ang Supreme Court nga iuli na wa gyud giuli. Gitulisan ang atong mga masakiton. Gitulisan ang atong mga estudyante, wa na sila'y classroom. Gitulisan ang atong mga kabos sa farm to market roads. Billions sa kuno nang nangawagtang nga budget sa farm to market roads. Og ang flood control gitulisan ang atong mga kaigsuonan nga namuyo, gibaha, gibanlas og dinhis atong parokya, gatusan ang nangamatay. Mao ni siya ang mga tulisan. Kinsa may daghan ron og gitulis. Marcos Group, Duterte's Group. Sige, ato nang paminahon. Mailhan man na nimo mga tulisan. Kaya nga naman, dili na sila mo barog og ligong baruganan. Kay wa na sila'y kamatuoran. Kanang mga politicians nga magtabok-tabok og partido,
kanang sa una atakiho na niya karon magkupot-kupot na sa chest kamot. Balimbing ba? Mao nay mga tulisan sa atong nasod. Naaman aron diha, gipakita man nila sa social media, tanaw-tanawa lang ninyo, ipakita nila ang previous nga purtig na niyang makaatake, magsige siya never again, ana niya kawatan, pero karon di agid siya mosulti, support pa. Ana. Mo support pa. Mo dipinsa pa. Ana. Mao pay ipaglalaban ko. Ana. Pero sa una, perting saway. Sa una, magsigig ingon, corruption, dagkong corruption, corrupt. Magsig ana, butangan pa nila ka ng mga EPG ba na, kanang bilang sunog-sunogon ba, kurakot, diktadorya, mga inana. Pero karon, wan ana magtingog mga tawhana, nga purti man tang dakuas corruption nato karon, wa naman sila magtingog, mga tulisana. Ana. Mauna, unsa may buhaton, matod pa ni San Pedro, mga minahal kong igsuon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga mga pagsulay nga inyong giantos. Hinunua, paglipay, nga nakaambit kamo sa mga pagantos ni Kristo, aron kamo magmalipayon inigpadayagnan sa iyang himaya. So ang makawagtang day sa sala, kana di ay kamaotang mo antos kuyog ni Kristo. Kanang pagpanghatag, kanang pag-alagad, kanang paghigugma, antusonon yun kayo na. Sakitan yun ka ana. Muna si Jesus, sa iyang paghigugma sa templo sa iyang amahan, o sa katawhan, planuhan yung patyon o namatay gid siya. Pero unsa may resulta, nabanhaw o di na gyud mamatay pag-usab. Mao nay gusto ni San Pedro nga moambit ta sa iyang kamatayon o pag-antos ni Kristo aron ta mabanhaw. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Kinsa may mutunglo nato? Kita ba? Kinsa may mutunglo nato? Matod pa ni Kristo sa laing bahin sa iyang ebanghelyo, niingon, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo'y inyong gibuhat nako. Pakana ang gigutom, paimna ang giuhaw, at timana ang masakiton. Sa tilain pa? Pasudlas inyong balay ang way balay, or himuig balay ang way balay, shelter the homeless. Bistihi ang hubo, duawa ang binilanggo. Pasabot, ang kanidi ay mga taong nanginahanglan, maunay mutunglo nato. Kung daghan kay tagdayan-dayan sa atong kinabuhi, daghan kay tag kwarta, daghan kay taog balay, daghan kay tag sakyanan, daghan kay tag alahas, porti natong daghanag mga igsusulob nga nindot, mga mahalon, pagkaon nga lami. Unya ang atong posisyon sa katilingban, nindot kaayo, kay ilado kay ta. Ikaw gyo'y mayor, ikaw gyo'y konsihal, ikaw gyo'y congressman, ikaw gyo'y senador, ikaw gyo'y maoy sa punang uban niya, senador, ngadtos pagka-presidente, executive. Kung naa ka anang posisyon na, unya, imong gihikawan ang kabus sa ilang gikinahanglan, tungluhon ka sa Ginoo. Naambay taroy usa ka senador, nga sa una, pinangga kay mga tao, niya kay nagbali-bali namang iyang desisyon. Siya pagi nag-leader sa walkout, gitunglo sa iyang kaugalingong lugar din his atong Pilipinas. Og nangayo taon siya pasaylo. Mura pa siya mo aksyog hilak-hilak kunuhay. Drama. Nganong gitunglo man siya, nganong wa naman siya lami. Kay wa niya ma-address ang gikinahanglas mga tao.
ang impeachment mauban aroy gikinahanglas mga tao nga mag-impeachment sa vice presidente o atong tinuon kinsay nangawat aning trillions nga kwarta sa flood control ug sa uban pang mga departamento o mga project. Ang impeachment ba mao gikinahanglan ron sa kagutom sa mga tao? Kana bang pagdakop ni Bato de la Rosa, Senador Bato de la Rosa, nga imog yung tagaan og mga hundreds, thousands of law enforcers para dakpon gid siya, gastuan gid nimog panahon og kunuhay kahago? O ang pagdakop ba og ang pagbawi ni adtong mga kwarta nga gisold sa malita, nga gisulti sa Brave 18 Marines, gisulti ni Gutisa, gisulti ni Saldico, kadto bay atong tagaan og 200,000 law enforcers aron bawion tuhain ang mga malitaha ron gitago kaysa ang pagtago ni Senador Bato de la Rosa mo'y imong tagaan anang maong budget sa law enforcers. Kay dili matubag ang panginahanglan sa mga tao nga gigutom, sa mga taong giuhaw, sa mga taong wa nay balay karon, sa mga taong di na kapaeskwela sa ilang mga anak. Unya kung paeskwelahon anha ra sa slawom kahoy, anha ang classroom nga gubaon kay kanusa sa matumpag, wa pagyoy klarong ventilation, hastang lingkuranan mamaak sa imong lubot mao para sa atong lingkuranan din. Tunglohon tas Ginoo. Di na lang taan ng gobyerno kay maingon lang ikaw sad pa no magsikag wali gobyerno ra gyud. Sige adita simbahan unsa man saroy panginahanglan sa atong simbahan. Nga mahuman ang atong bell tower, mahuman ang atong adoration chapel, unya mahuman ang atong bag-ong CR, unya mahimo na diha sa tubangan nato ang atong walk of apostles, ba na, unya mailisan ang atong mga lingkuranan o bag-ong lingkuranan. Mao ni ang atong panginahanglan. Nya unsaon nato pagpakita nga naatay bunga pasabot ni pakaon ta niining panginahanglan karon sa atong simbahan? Palit og raffle tickets. Nya di ka ganahan anang raffle tickets kay di ka ganahan raffle donation. Para gahapon dihay ni anha ni donate og dako-dakong amount. Unsa ni ticket ni siya ma'am sa ayaw lang father, donation lang na para sa project. Sus ma'am, hinaut unta mo daghan pa ang imong lahi. Nasa mo text nako, Father, nagpadakog 20,000. Ako, one stop challenge man ingon siya, ayaw lang Father, ayaw lang ko i-appeal ana, ako ng donation sa inyong project. Nindota. No. Kaysa magsigi jud kay ingon, di lang tanaw, di man ta kadaog na, di man ta kadaog. Di ta kadaog. Di man kita kadaog. Nganong ka na magdaog imo nga dayan-dayan ramana ang imong gugma sa pagtabang mo ginay sakto. Dili ang pagdaog kay dayan-dayan ra na ang daog. Nya unsaon pagpalit og raffle tickets? Na dihas gawas na ata dihay mga lamisa sa atong opisina makapalit sad ka na saroy nagsuroy-suroy sa mga eskwelahan o kompanya, sa mga silingan, sa mga kapilya o naanay mga raffle tickets hala palit mo diha. Siguro alang makaabot diring inyong gibayad. Unya pwede sad mo sa online kaning atong bank accounts, GCash accounts, kwarta padala. Tan-awa lang ning atong screen na dinhi ang tanan nga official contact persons, contact numbers and account numbers. Ang ikaduha nga paagi nga makatabang mo sa atong kagutom dinhi kaning akong sigig ingon suportahi ang atong social media platforms. Kining atong YouTube channel Padresiano Ubod, 292,000 atong subscribers. Salamat kayo. Unsa may buhaton? Kada adlaw view, like, share nya, subscribe. Kana lang. Unsa may ikatabang ninyo ana? Atong masabwag ang atong mga misa, atong wali, makatabang nis mga tao nga abli ang hunahuna. Unya, maka-income sa tanig gamay para sa atong
mga charitable expenditures. Niadtong buwan sa Abril, ang na-share sa YouTube nato niabot og pila to? 200 pila man to? Murag mga 222,000 kapin. Atong pakpakan ang YouTube. Salamat kayo. Kana. Pero lamyon lang na sa atong expenses. Pero at least nakatabang sa nuana. Kada adlaw. Ilagbiyo. Mga igsoon, pakana ang gigutom. Pakana ang nanginahanglan. Nganuman, aron mahimotang mabungahon. Kay wagay tay bunga, maparihat ta sa kahoy igira, tungluhon ta ni Hesus, tungluhon ta sa mga kabos, malaya ta. Malaya gid ta.